12 days to go na lang ug Pasko na. Sayod ko nga usa sa mga ikabisihan ninyo mao ang pagpamalit og mga regalo para sa inyong mga inaanak o mahal sa kinabuhi. Ubani ko para sa Sunstar Pilipinas Pinaskuhan Special. Pasko na sad ug oras na para mupalit og mga pinaskuhan. Aniya karon sa usa sa mga mall diri sa Sugbo ug tala kuyugi ko ninyo ug tanaw na to sa atong makita sa sod. Ang atong mission for today, makapalit og regalo nga musud sa atong budget nga 300 pesos. First stop, regalo para sa mga kids. Aduna pud tay toys. Pang babae, pang lalaki. Second stop, para sa mga naglisod ug pili sa ihatag para ni boyfriend, mister o ni kuya, aniya ang mga regalong for him. So, para sa mga misis or sa mga girlfriends nga nangita mo gift na ihatag sa inyong mga mister o sa inyong mga boyfriend, pwede ninyo sila hatagan og neckties. So, naay manual nga necktie ug naapoy zipper tie. Kani sila 299 pesos ra. So, di ba pasok sa budget 300. So, ato ni itaod ning zipper tie. First sana, i-pull na nimo siya sa taas para sa mga tao nga gadali sige. Sa to. Dayon. Diba? Third stop, syempre dili pod pwedeng kalimtan si girlfriend, mommy ug si ate, aniya ang mga regalong for her. So kani from 699, 300 na lang. So pwede nini mo siya magamit sa Pasko. Mga dress. Na siya lain na mga color, na siya white, and napod siya black kung ganahan ka nga classy kay ka. Then accessories na lang dayon. Fourth stop, dili pod pwedeng walay madawat si lolo ug lola. Pasuksab kini sa 300 pesos nga budget nato. So kani siya nga bag, it's just 169 pesos. Dayon kani siya, pwede nato ni siya i-gift, pwede pud nato ni siya gamiton kay since hapit na ang simbang gabi, mo ni siya atong butangan sa atong mga gamit, then apat jud tay paypay. Oops! Kulang nga regalo kung walay presentation. Ayaw ka balaka kaya dunay mga malls nga naay free nga gift wrapping service. There you have it mga higala, ready na mong mag-exchange gift karong Pasko. Yay! Nagan ako napalit! Salamat sa pag-uban-uban ka na ako mga higala. Kini si Phoebe Antonio. Merry Christmas!